Wala to na po, nailog na po. Oh. Ay, dali sila, ilugin mo nakita. Oh my God, wait. Ay, ang ganda yung tutulog. Magsuot ako eh. Nasay ko na. Ang ganda yung tutulog. Zero, decline, counted. Hala, bumugok. Dapat. Hop. Rebound. Bola sa patay. Hop. Huwag ka na lang. Tara. Hop, balik. Tara. Patay. Hop. Kuha na kayo dito. Hop. Sa uli ka sa bag. Nice one! Go! Woo! Yay! Kontra daw sa wite. Ay, BP ha? BP ka? Siksik ay. Wala, Tres. Wala, kusog na siya. Go! Wala! Go, go, go! Yo! Siksi kayo! Go, Candano! Go, Manon! Wow!
Dulugin.